Malipayon si Mirel Himuras, human na uli ang iyang bag nga dunay sulod kwarta, human nabilin sa gisakyang tricycad og nahulog gawa sa kwarta aduna sab kini unod nga dokumento. Sa mismong istasyon sa pulis giuli ang bag og mismong atubangan sa pulis sa Alabel Stringeri Province giihap ang kwarta nga nasa bag. Uban-uban sa Tigrit. Maayong salamat kaayo kay hinaguan jud kaayo to sa kong kuya ang kwarta kay siya pa biya jud nagkuha tong gulay para i-deliver na mo sa ano niya mo may gani. Ay nakita lang nako siya sa ano, nay nag-mention sa ako kay post man ako siya sa karang mga barter gud nga ano page mga groups nya gi-mention naman to nag-post nga diri agikan nga teacher ay nay teacher niya ano nga gihatod diri ang ano niya mao tong giadto nako diri Mga puso sa saging imong ipanguha kano sa nimo to gipanguha? Alas 3 hapon. Alas 3 hapon. Asa man dapit? Pero sa Sitio Cebuano. Dito si Buano. Sa inyong farm pod? Oh, sa farm naman sir. Mga pila ka buok to? Nga 40. 40. Sa mo to gibaligya sa Jensan? Moto. Gikumpirma usab ni Police Senior Master Sergeant Roxwell Tan nga usa ka magtutudlo nga wala nagpaila ang niuli sa bag og angay daw kining mapasidunggan. Napagyuday na bilin sir. Napagyuday na bilin nga mga mahayong mga tao diri sa labil nga. Naguli gyud o tinuod gyud naguli. Uli pud sa maong tag-iya. O gi-receive niya ron sir nga wala gyud sobra og gulang. Yes sir, dapat gyud tagaan gyud sa og kuan kanang award or pasalamatan gyud kay dili pud kuan, dili pud basta yang gibot bisag gamay ra ang kandidat pero sa ngalang kwarta init na pero iya yung giuli. In the heart of changing lives, kini si Ver Jason, Brigada News.